Kasayang no, kani adto suot kay ta, pero karon nagbungol ta, murag di natakaila. Milubad ka, ug ako gidakutan pa, gilibak o gichismis pa, kay lagi di ay nasuya ka. Sayang no, isaligan jud ka, kay lagi amiga ta, pero nganong nangunay ka, perting katag, nimos akong mga sekreto, ug wala pa ka makontento, gibugno pa jud ko nimo, kabantay jud ko ba, kay katong pagsaon na, kung mo asin suko, dahil kag muro-muro, amigang may salty, ilang ni pambiti, may sakit jud kini, di angay pasarayon. Kabuang no, siya pa'y mag-una-una, ug mabaw sa narabas siya, balihon dayon ang storya. Paghuwat lang, kay gatuyok ang kalibutan, kung sa una imuha pa, basin ugma makarma ka. Amigang may salty, amigang may salty, kabantay jud ko ba, kay katong pagsaon na, kung mo asin suko, dayon kag muro-muro, amigang may salty, ilang ni pambiti, may saktik jud kini, di angay pasanayon, kabantay jud ko ba, kay katong pagsaon na, kung mo asin suko, dayon kag muro-muro, amigang may salty, ilang ni pambiti, may saktik jud kini, di angay pasanayon. Ako galibog kung naunsa na, sa permiro tarong kaayo ka, nga miduol ka na kog mihangyo, sigpang hasol sa imong yangungo, imong dagaway perti jong luya, katong nangutang ka, pero imuhara kong gitabla, hala sige pagkat-kat pa, nakitaan ka na ko sa social media, sigig laag ug sigig walwal pa, giblak pa ko katong gipaningil ka, nagpaklaro nga scammer di ay ka, imong dagaway perti jong luya,
pero imuhara kong gitabla. Hala sige pagkat-kat pa. Ang imong utang ng gamot na sa listahan na among pang atong pinagsamahan, perting sosyala murag artista, pero di ay to utang diri utang dito. Masuko o bagaog paninglon kapag panimog naong imong dagaway pertijong luya. Katong nangutang ka, pero imuhara kong kitabla. Hala sige pagkat-kat pa. Daghang pangutana sa katawhan, ubang lideron gi pangbanatan, tungod sa isyo sa hinabang. Milabay na ang usa ka buwan, sukad nga gibagyo kitang tanan, pero hinabang gilalisan. Batikos nagpalabi kay ingon si Duterte, tanang apektado daw tagae. Walay gipiling ka tung bagyo ba, kitang tanan apektado ta, pero karon daghang pangutana, nganong ang 5K 5 kilos ra. Daghana jud ron ang gaduha-duha, kay ngano jud daw ang mga lista. Init eleksyon kumpleto pa, pero pag-abot na sa ayuda, daghang miangal kay wala sila. Nabay pinili or unsa ba, pagkaaligri ba, daghanang natingala, kung sa Pinas daghan bang buaya. Walay gipili ka tong bagyo pa, kitang tanan apektado ta, pero karon daghang pangutana, nganong ang 5K 5 kilos ra. Walay gipili ka tong bagyo pa,
Bagyong Odette, Bagyong Odette, Bagyong Odette, Bagyong Odette, Bagyong Odette, Bagyong Odette sa Cebu. Dili jud lalim atong naagian pag December 16, 2021 gibagyo naukay ang mga Cebuano. Langkat mga ato ug walay kuryente, hasta tubig wala, signal gipangita gikaguptan sad ang mga gasolinahan. Pero katingalahan kining tanan, ulibok ang mga hotel, nagpamatuod lang mga Bisaya, mga gahi ug palapan. Bagyong Odette, Bagyong Odette, Bagyong Odette, Bagyong Odette, Bagyong Odette, Bagyong Odette sa Cebu. Bisag gibagyo may wa mi mag-inarte, di pareha sa uban mangitag presidente kay lagi mga Bisaya madiskarte. Tungod sa dilubyon nakaanggo kitang mga taga-Sugbo, kinsay angay butaran ig-eleksyon piti ning mga politiko.